Kung wala ko masayop, mga 5 na kadomingo nga kita ni ining atong Facebook live streaming. So usa na kabuan kapin. Busa, kumusta man kamo? Kumusta man kamo, mga kabatanunan, mga katigulangan? Naaba mo sa mga kahimtang, naaba mo sa gitawag og KKK, kalipay kamaya kabasko, o naaba mo sa gitawag nga kabalaka kasubo kahadlok. Naminaw ko sa misa sa DYCM gahapon kay maningkamot sa ko maka burag kong celebrate ba diha ra ko sa kwarto, no? Na maminaw ko sa radyo ug napadyoy backup nga kaning cellphone. So matagal sa 4 gina sa hapon maigsuon na mo Facebook mo karon naa na sa DYCM FM. Ya naamo sa live streaming. Ya mauni nga kaning idea KKK diha ni sa usa ka pari. Ako sa gigagaw si Father Orly Ruiz no, naa sa Bugo City. Mo na iya nga nagampo ako nga kamo naa as kalipay kamaya o kabaskog. Pero na ako ni text iya, Padre, lain mang meaning sa KKK na mo diri. Iya ko nagibaslan og text unsa man di ay brad ingon kuwag ka kanon ang kaldero. Kuwang kunog kanon ang kaldero. No? So mo na nga itong iampo maigsuon na unta sa labing dali nga panahon mawagtang ni natong krisis. Kaya ato niya ingnon nga kuwag kaldero ang kanon, no? Kay daghan ang kanon walay kaldero. Igsuon ang kahadlok nagsunod-sunod yun na nato, no? Mintas buhi pa ta na gyud tay kahadlok. Ang pang problema unsaon nato pag-handle ini? How we're going to manage our affairs. Ang mga apostoles migsuon suma sa tong ebanghelyo nahadlok ba yan? Na diriyo sa pagkagabihan na niadtong Domingohan nagtigom ang magtinud-an sulod sa lawak ug gitrangkahan nila ang putahan kay nahadlok man sila sa mga kadakuas mga Hudiyo. Lockdown sila kay hadlok sila sa mga kadakuas mga Hudiyo. Kay ang suod ni Kristo ila man kaaway. May may istorya nga nabanhaw karasa itong mga apostoles sa patyo sa tato. Una may suod nahadlok sila dito sila sa usa ka kwarto. Nahadlok. Unya gawas pa sa ilang hadlok sa mga kadagkuas Hudiyo nahadlok usab sila kang Kristo mismo. Kay base unya sila og sukmatan sudyaan. Tingali si Pedro number 1 nga nahadlok. Yay kasaban tingay ko karon. No, ingon ra ko sa Ginoo nga ako sa unungan mo adto ko kun bisag asa siya. Na sige nagkuan siko-siko sila ikadro takbo kadro. Ingon puting as Pedro utosan mo nya diin mo. Nawagtang sad mo. So denial, betrayal, rejection, abandonment muna gihimo sa mga apostoles sa kang Kristo labi na si Judas kay iyang budian kay gibaligi si Kristo. Apan may suon lahi ang nahitabo. Bisag gitrangkahan ang pultahan sa lawak nitungal kalit si Kristo ug ang iyang greeting dili sukmat kundi mingon siya ang kalinaw manaa kaninyo. Muna atong greetings migsuon bisa ang kalinaw manaa kaninyo kay bisa jud naamos ka balaka restless kayo ana. Ang unang greetings pare ikaw magpanguros ang kalinaw manaa kaninyo. So naata ta sa kalinaw taliwa sa atong mga hadlok. Ay magsuon nga ang tambalin tanan yun pagtuo. Tambal sa hadlok. The antidote of fear is our faith to Jesus. The moment nga dili ta mo tuo kang Hesus,
Parihan niya tong Pedro. Nga hadlok siya nga abi nagmulto si Jesus ka naglakaw sa dagat. Nga kung Ginoo, kung ikaw ka na Ginoo, palakta ko sa dagat. O sige, lakaw. Di nakalakaw siya. Uy, wa naman po siya mo focus kang Jesus. Dito naman sa sabawad, nahadlok sa hangin, nakaguros, ani onload siya. Una, ang ato Ginoo magsuon ningon jud ayaw kahadlok. Ug nahinumdum mo, no, si usa ka minister diri sa atong parokya, ato nagsiring tas BEC ning paambit siya, Padre, kani bang kahadlok ba? No, naagi ko'y kahadlok pero human ko nakakita sa TV sa usa ka monsignor nga nagmisa nga matud pa niya ang word nga kahadlok or don't be afraid na ana sa Bible 365 times. Ug sukat niya to ura og nawala-wala na ko kahadlok pero murag na wala kay tungod na nag-ingon nga ang word nga kahadlok naa sa Bible 365 times. Nga sa ato pa ikanaog na to adlaw-adlaw sa tong balay ipasidanan tas Ginoo ayaw kahadlok kay naa ako uban kanimo. No? Umo sang gisulti niya kang Maria ayaw kahadlok. No? Magmabdos ka ug mga anak. No? Unsaon man ani di ba hadlok si Maria? Si Jose sad ayaw kahadlok Jose nga mga asawa kang Maria. Ya si Zacarias ayaw kahadlok kato mga magbalantas karnero ginahayaw kahadlok daghan kayo magsuon 365 lagi. Okay? So mao ni ang gibaw usab sa mga early Christians sa ilang panahon nga nahadlok sila sa mga Hudiyo apan tuo sila kang Kristo nga nabanhaw ni uban nila. Mao to nga sa first reading migso nindot kayo kay diha sa ilang pagtuo kang Hesus nag-unite sila, nakihusa sila diha sa pag-ambitay. Nagpaambitay sila. Kani din atong pagtuo magsuon dili din nato binagsarata kay na may uban mo tago ba sama kang Santo Tomas no ato ginaipakita diha sa katilingban kay matud pa ni Father Chito Tirananan Don Bosco nga pare ningon siya faith is born grows and is perfected only in the context of the community, not in selfish and unconnected mental rumination. Nga ang pagtuo ko no, nahimugso o misubol o mitubo o nahingpit diha sa katilingban. Oh? Dili diha sa pag inusara o pagkahakog o hinakog o walay connection diha sa realidad. Kaya human ini magsuon ng early Christians wala man mag-inusara kundi nag-ambitay sila. Dito sila isip katilingban. Ha? Sa first reading karon sa buhat sa mga apostoles, kung gusto mo masayod o unsay nahitabo, human nabanhaw si Kristo o unsay gibuhat sa mga apostoles, basahan ninyo ang tibuok libro sa mga buhat sa mga apostoles. Umao na yung gisuwat dire. O gigamit sa katawhan ng ilang panahon pagpamati sa mga itudlo sa mga apostoles. No, kay kini mga apostoles mo direct yun nga gisultihan ni Kristo. Unya kay wala naman si Kristo, ilan nga sa dinhi pa si Jesus, mo na ilang sigiyag pamati, no? Ang mga gitudlo sa apostoles sa inigsuon nga pagpakiguban kanila o sa pag-ambitay sa pagpangaon o sa mga pagampo. Daghang mga milagro ug mga buhat nga katingalahan nahimo pinaagi sa mga apostoles, di ba? Mga milagro si Pedro nakapalakaw og bakul. O nakabuhi pag sa patay. Ug tungod niini ang tanan giabot og katingala og kahadlok. Natingala sila milagro. Mas Pedro isog kayo, kagaho kaso na karon isog na. Daghan siya nabuhat nga milagro. Og taliwa sa dinhi nahadlok kay ngano? Nag-anam kadagag milagro ilang nabuhat, nag-anam sa kasuko ang mga kadagkoa sa mga Hudiyo. Apan padayon sila sa ilang pagpakabuhi, taliwa sa kadlok, no?
Atod pa diri ang tanan nga mga magtotoo nagpadayon sa inigsuon nga banag-uban ug ang kabtangan sa matag usa kanila gipanag-iya nilang tanan ug ipamaligya nila ang ilang mga katigayunan ug ang halin ilang giapod-apod ngadto sa tanan sumala sa kinahanglan sa usag-usa. Mao ni ang pagkatao sa BEC, Basic Ecclesial Community, nga gilantaw nato giunsa pagtubo sa mga apostoles o uban pang mga early Christians. Ron maigsoon sa atong kahadlok kung kita makigiusa, magambitay, kanabang way tago ba, no? Kung maunay giingon sa gobyerno, maunay nahatag nga, umaadto gid na, no? So, maminus-minusan ang kahadlok. Pero mugawas gining kahakop, namo na taon ng uban mahadlok. Okay? So, mudangob kita sa katilingban. Ha? Kay mao man hitabo kang Tomas maigsuon na wag tang iyang pagtuo kay pirmi siyang absent. Primerong pagpakita ni Jesus wa sa diha kay mao man kuno ni ang kinaya ni Tomas mo-withdraw bitaw sa crowd. Mo tong giingnan siya sa magtinuod diri ra Ginoo kay nabanhaw siya. Makita kay mi sa samad. Anak mo ada ko gawas kon makitaan ko gawas nga akong sanin makita ko o ikatapion ang akong tudlos sa inagian sa mga lansang diya sa iyang kamot o mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili kong tuko. Pagkakaduhang Domingo, diha na si Jesus mo ni second Sunday of Easter, mao ni si Tomas mo starring, kaduha maning Domingo. Pag-abot ni Jesus, nakasay ko na si Jesus daan, ningon si Jesus, tanawa nga akong kamot o ikapa kini, ikapa usab ang samad sa akong kilid, tuo o ayaw na pagduha-duha. O gihikap ni Tomas, o lingos Tomas, Ginoo ko o Diyos ko. O parabag, ikaw bibini Ginoo. Na maigsuon nga, kita ba? Ni amantaron no, wa man nato makita unsay ugma ani. Hello, utaka may makuno kita karon maigsuon ba sa kaning pagkabanhaw ni Kristo makagingon na unsa bis Pedro oy siya sa tiyago nanagan man natural kuno maigsuon kay uwa man sa kibaw unsay ending kita kuno karon sumaas gisulat na may nabanhaw man Ginoo sila mo to kibaw muna let us be gentle with the apostles kay lalim ba ka kuntuan na dito mga dagko kayo mga lawas tug berdugo di mulimod jud ka kita kahibaw na tas ending pero kita tagsalida ba kita na mo kana pero kutungo pa ka kita murag mahadlok mo na yung magsuon si Tomas yung kuyog sa iyang mga kauban nawagtang ng iyang kanang pagduha-duha tuo na og ayaw pagduha-duha bulahan katong mituo bisan wa ka kita kanako ano yung magsuon kaning santos nga misa wa man takita nga lawas gyud ni Kristo o dugo gyud ni Kristo langit wa gyud takita kanang pagpasaylo sa mga sala wa sa takita gipasaylo kita sa Ginoo ana dili man Ginoo mo naglingkod sa kasalanan kundi pare pero unsa may gisulti sa Ginoo bulahan kadtong mituo bisan wala ka kita kanako magsuon kani pong ikaduhang Domingo magsuon mo pa ni ang pagmantala ni Kristo sa iyang Diyos nung kaluoy nga kita mapasaylo. He also instituted on the second Sunday of Easter sa the Sacrament of Reconciliation na matod pa niya dawatan niyong Espiritu Santo kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao gipasaylo kini kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon dili usab kini pasayloon. Mauna nga bisan tuod o wa ta ka kumpisal ning tuiga karon kay lagi kay naa may sugo nga to avoid the spread of coronavirus social distancing walay kumpisal pero ba diha sa inyong balay ba na magoy mo chance sa pagdungag kaon pila na magutak adlaw karon na amoy mga kayubos unsa pa diha pag pinasayloay mo no kay usahay gud ang mga anak do na kiubos ginikanan di mo kaon og dahon ang ginikanan sad dili pod no mag-ulos-ulos kay di man ta kaharong kung kita makasala
No? Muna magpasalo ay yun. Kakita magsuon, ang mga apostoles, ang kalinaw manaakan ninyo. Una nga kini usang Domingo karon gitawag ng divine mercy. Kay ang pasaylo sa Dios nag-awas-awas, no? Na as 3 o'clock prayer, no? Ocean of mercy. Pero kita nga, no? Dua kita katuslod, dua kita muhumod. Na grabe, loud ang iyang pasaylo, iyang gugmakaluoy na to, nagloud-loud. Pero wag kita mo, timpasaw mo, tidlong dito. Kaya bulagi na. Buratag mo ingon I can do without God. Ano ba? Pero padayon siya. Hindot kang Ginoo magsuon lagi kay wag siya manukmat. Sang Pedro huwag sa ko, pasaylo. Di sa manato ba nga, sukmat, bisa dugay na nita po, hala, bangon no balik, ikaw sa una, na. Pero Ginoo wala. Mura ba tawag kanta ba? Huwag kang mag-isip kung ano pa man, mga paliwanag mo, hindi ko kailangan. Kahit ano ang iyong nakaraan, mahal kita, maging sino ka man. So, erase tanan. Muna kanindot sa Ginoo magsuon. Muna nga, kita po, kamupunta mo pasaylo. Unya, ato pong lakbitan, magsuon, kining sulat ni San Pedro, kay San Pedro, direct mo gini sa nahilambigit kang Kristo, kung sa iyang pamalandong magsuon, angay na tong tuhuan karon. Matod pa ni San Pedro ay, sa ikaduhang pagbasa, magpasalamat kita sa Diyos o amahan sa atong Ginoong Kristo kay tungod sa iyang dakong kaluoy, gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi, pinagi sa pagbanhaw kang Kristo. Ang iyang pagkabanhaw maoy naghatag kanatog dili matarog nga paglaom ug sa panulundon nga dili madunot ni mahugaw ni mahanaw. Pagkabanhaw ni Kristo naghatag natog paglaom. Namatay gito si Kristo niya nabanaw sa ato pa kun naatas kalisod pag-antos karon ug naatas kangitnit maglaom ta nga makalampas ta ani. Kini kun naate pagtuo magsuon mao ganing dili ni makawat o dili madunot mo ni kabilin nga way nga di mahanaw. Mato pa po niya tungod nini paglipay ka mo bisan tuod sa pagkakaron kinahanglan magsubo kamo sa mubong panahon tungod sa daghan ninyo mga alantuson. Nagsubo kita. Pero mas labaw po itong nagsubo itong mga apostoles magsuot. Noon ang ilang problema, makita na ilang mga berdugo, mga Hudiyo. Pero dili ito usa kabuhan, 2 kabuhan, ang ilang pagtago-tago, isip early Christians, dugay ito. Pila ka katuig. Matod pa ni San Pedro, ang tuyo nini, kanang nag-antos na ba sa mubong panahon, mao ang pagsulay kung tinuod ba kayo ang inyong pagtuo kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang sulayan man pinagis kalayo. Ang inyong usab nga pagtuo nga bililhon pa kay sa bulawan labi pang sulayan aron malig-on. Malig-on human ini magsuon na agi kalig-unan sa atong kinabuhi labi na tingaling kinabuhi nga kalagnon. Nasyaro way makatidlom na ni diha pakinuktok ninyo nga wa man ko kagahin og simbas Ginoo mga sakramento wa ko mo avail ana ba so muna magsuon nga samas kalayo samas bulawan nga gisulay sa kalayo mo usab ni atong kahimtang karon kung makalampas ta anay magsuon nindot jud kayo balik-balikon ug kita sa maka-saysay sa mga young generations kaning ato mga kulayas diri. Joel, idadidara naman kani si Usman, sa panadiha, no? Mga teenagers na to. Sa ilang kinabuhi niya pohon, pagkaingon siya, kaning atong problema karon agamay ra ni kumpara na itong coronavirus. So kita, ako ron, kay 50 naman ko, no? Pagkaingon ta nga mga nakaagi ko atong kurikum kamo na minuka karon diri ako nukaon sa kusunan na kurikum na atoy nagsaksak nagsagig kamuti kay naghuwa wala nay mais wala nay humay ti nakaagi pa kita Yolanda karon mo burnout na og pila ka oras nganong ato mas stress man ta nga grabe kay itong Yolanda
pila to ka adlaw nga way suga. Makita ron maratol man ta kay atong cellphone wa ma-charge. Kada kalaw tay babuhi ra hiputan na tong Yolanda o. Ana ba mahimo nato ning kusog o kapasikaran sa ubang sa umabot sa natong mga hagit sa umabot nga panahon. Muna ka panghambog na to kung taas-taas pa tag kinabuhi. Matod pa ni Archbishop Palma, we are blessed in this generation. Kaya nga no, kay niining generasyon na karon, kita nakasaksi ta sa pagpakli sa laing anib sa kasaysayan kanang gitawag og the turn of the millennium. Turn of the decades, the turn of the century kanang 100 years, turn of the millennium kanang 1,000 years ba. Nga mi kuan 1999 diha naman ta ana no yung impakli 2000 aks kanindot kay kinsa ra man pila ra makatawo nakasaksi na pagpakli sa laing 1,000 na tuig kita dinhi naka ana gawas og mga 1980s kay wala pa pero agi na tag 20 naka millennium nakaagi ta na nya kasaksi ta puhon 2021 na ay 500 years sa Christianity nya karon atong ayan po nga makalampas na coronavirus so maka sinati tani ug ato ikapanghambog sa sunod generation nga makaya na ninyo kaya magina mas una ana ba mo na makapadasig sa nato nagsuon okay so ato kuning kuano ning pangayoon ni maong grasya nga wag wala inani nga kita giubanan Dios Ginoo God is with us Emmanuel. Daw natulog siya pero naa uban ka nato sa mga apostoles naa siya sa mga sakramento naa sa kumpisalanan okay so hinaot unta magsuon nga di na ta magduha-duha mutuo ta sa Ginoo muna naa sa 3 o'clock prayer Jesus I trust in you so mosalig ta sa Ginoo. God is in control of everything. Palihog manindog nagatuo